ang hangin. Lawas nga gikapoy bukson sa pagbangon sa daplin. Dili pwede maglangan kay nagulat ang pinyahan. Bisan pa og ngit-ngit ang sapatos, hugot nga ihigot ang pisi. Aniya na sa dapit nga pamilyar. Asang singot tugabog mao'y atong kaabag ug pila. Luy tanawon, sige karga, sige basan. Ang mga similya sa pinya nga walay katapusan. Dinhining yuta, dingira gihapon makuha. Ang bugas suksudan nga sa lamesa, ipwesto ug gibubo. Bisang sakit ang abaga, bisan luyat ang tuhod. Walay atrasay saunan, padayon ang pagsuhod. Kay dinhining yuta, uhiro ang adlaw. Og diri ra pud patyon, init kang itingit sa paglantaw. Gamay ra og oras para sa pamilya. Bahalag malaspo, bahalag magantos, enjoy lang gihapon ka. Kay dinhiman mabuhi ang pamilya nga gipangga sa team seat loading sa pinyahan. Barog ug ayaw ka pa na. Bisan mainit ang adlaw makapapaspas sa singot. Bisan maulan lapok mo sikit sa panit ug mo salot. Pirada gihapon, walay pili ang panahon. Ang team seats loading dili basta-basta mapukan upong kagon. Karga diri, diskarga dito. Similya ipwesto para sa kaugmaon sa pamilya. Ibubuang tibok porsyento. Bisan tudog kadiyot, ras silang ikauban. Inig uli sa balay, katulgon na